sa Ginoo, Brother Lord Rolio Rata. A round of applause. Dagan kayong salamat, Brother Jimmy Rolio Rata. Pareha kayo pagkapilido. Atong igagaw. O parin. Wako kay ba o musa kalayaan eh mo pa kay igagaw. Siya rin makatrace. Okay, so salamat Brother Jimmy sa introduction. O mayang gabi na itong tanan. Salamat sa inyong paghatag o panahon sa atong Bible study karon. So ang topic na to, ang last topic sa 20 ka tema. So, may tungkol sa kaluwasan. So, mo ni ang gibutan sa last na topic tungkol kay mao man ni ang goal sa atong tanang paningkamot, di ba? Para sa ni ato ang paningkamot nga ma-attend ang Bible study, magsimba ta, mabuhat at maayo, pasikat. Dili pasikat no. Ang tuyo na to ani aron ta maluwas, mahilangit. So, nangutana sila og napa ko'y PowerPoint. So kini ang PowerPoint. Daan naman ay kay kana dugay na ni atong panahon pa ni sa pandemic. Unya English mo kuno mga igsoon kay agahon ang igama itong lecture ko sa mga sigdi sa England ba, online. Na pura o kumanggo kandang sa Bisaya. Wala dili naman nato tanan isutan kana diri. Ang importante ang mga big concepts mo ay ato matagag pagtagan. So, aron makasabot ta sa doktrina sa simbahan na ito sa kaluwasan, doon natay gamay nga subayon ang history. So, una sa tanan, kabuhatan, creation. So, ang tao, gibuhat sa Diyos na maayo. So, maayo. Genesis 1 verse 31. Everything that God created was good. So, walay nautan, nabutang din sa kalibutan. Bisan ang kanang has na atong tanaw murag dautan kanang mga magla, mga mananap, maayo na kay tanan binuhat sa Dios. Ang yawa maayo po na sa pagbuhat sa Dios na kay paman gud maghimo ang Ginoo yawa, naghimo siya anghel. Yan nahimo siyang yawa tungod sa iyang pagrebuilding sa Ginoo. Mabasa nato na sa Isaias 14, versikulo 12 ngadto sa 14 nga naunsa ba nga ikaw Lucifer ningon ka man sa imong kaugalingon ipataas ko nga akong kaugalingon tupong sa hataas uyamon ubusa isalibay ka ngadto sa impierno. So mao na nga ang naghimong yawa sa kaugalingon siya ra pod. Kaya meaning ang kanang meaning ang Lucifer kay bearer of light, tigdala sa kahayag, Lucifer, manay pronunciation na sa Latin. Kunya nahimo siyang Satan o Satan. Meaning ang Satan, kaaway, enemy or opposer, babag, adversary, kaaway. So, mana nga, bantay mo si San Pedro, ingnan ni Kristo, pahawa Satanas. Wa mahimong yawa sa San Pedro ato. Kundili ang iyahang panglantaw nahimong opposer, nahimong babag sa plano ni Kristo na magpakabantay. Di ba yan si Kristo? Wanto ko sa Jerusalem, kontrahan ko sa mga pari dito, ilansang ko sa cross. Yun si San Pedro, simpang ko, di talang mahitabo. Ang tubag ni Kristo, pahawa Satanas. Ya mayor man ni mga baptist, mga bunagin nga, ang Santo Papa sa Katoliko kay Satanas maniay, kay si San Pedro nga ilang Santo Papa. Una, ang tubag, wala, mahimong Satanas si San Pedro. Kay og Satanas pa si San Pedro, nganong gidawat man nato ang iyang sinuwat unang Pedro, 2 Pedro, ni Santo pagabasa tagsuwat ni Satanas ani diay. So, ang pasabot lang ato nga si San Pedro
ang iyahang panglantaw babag sa plano ni Kristo. So, manay pasabot nga, ang pulong satanas, ang meaning anak babag. So, ang anghel, gibuhat sa Dios maayo, siya na naghimong yawa sa iyang kaugalingon kay rebeldes Ginoo. Muna sa ipadayag 12:4, 1/3 sa mga bituon sa langit gikahig sa ikog sa dragon. So, meaning 1/3 sa mga anghel ning rebelde kuyog ni Lucifer. Muna tambong sila diri sa yuta na ay natagak sa balite o natiawan ang balite, na ay natagak sa langob, natiawan ang langob. Muna nga ang mga lugar sa kalibutan na ay mga teritoryo ang mga yawa. Muna o mangihi ka ng teritoryo ha, mabagan ka itlog, kay waka o wak kay protection, muna tagaan ka sakit. Pero o naaka sa Ginoo, di kadali makuan. Number 2, human nature, duha ka bahin ang tao, kalag ug lawas. Dili tripartite being ang tao. Kaya ang katuluan na mga born again, body, soul, spirit. Kaya ilang magibuwag ang soul o spirit. Ilang ibasihan na unang Tesalonica 5:23. Pero dili gina literal na 3 parts of man. Kaya kinigong paggamit sa pulong espiritu sa Biblia, daghan sa meaning. Mao na nga si Kristo bitaw, Mateo 10:28, ayaw kahanlok sa makapatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Kinunoa kahanloki ang Dios nga makalaglag sa kalag ug lawas dito sa impierno. Kay og tulo pa kabahin ang tao, ang kalag ug lawas ray na impierno niya naka-eskapo ang espiritu. Di ba? So, duha ra man gyud kabahin. Sa Isaiah 10:18, King James Version, ilahang Bible ni, silang duruha ang kalag ug lawas pagkasilutan. So, duha ra gyud kabahin ang tao. Kanang espiritu ana sa unang Tesalonica 5:23, nagpasabot na sa state of grace, which is ang kahimtang ng espirituhanon o kinabuhing espirituhanon sa tao. Ang pingan unta ang kalag, lawas ug ang iyang kinabuhing espirituhanon hangtod sa pagbalik ni Kristo. So duha ra gyud kabahin, kalag ug lawas. Anay bersikulo. Sunod, ang tao dunapoy kalag, tulo ka gahom sa kalag, tulo ka abilidad. Na sa memory, ana sa intellect, na makasabutan. Na may kalag ang tanom, na may kalag ang animals, na may kalag ang tao. Ang nakalahi ng ani kay ang kalag sa tanom o ang kalag sa mga mananap, material soul. So ang tanom, gitawag na vegetative soul, o niya ang mananap, sensitive soul, pero ang tao, spiritual soul. So ang kalag sa tanom sa mananap, material sama sa ilang lawas, hindi kamatay sa tanom, hindi kamatay sa mananap, patay po ang kalag. Pero ang tao, spiritual na iyang kalag, spiritual soul, hindi kamatay sa lawas, lubong sa lampas, ang imong kalag, buhi. Kung ana gyud ang lawa, huwag man dayon sa Ginoo, dili kay mulungtan pag 40 ka adlaw na ayha pa mo sibat aning kalibutan na. Sa Sirach 11:26, sa adlaw sa kamatayon, adlaw ha, gantihan ka sa Ginoo. Sirach 11:26 niya. Dili po tinuod ang reincarnation na inigamatay ang kalag o buutan to sa buhay pa, ipanganak siya pag-usab, niya mahimo na siyang anak sa hari sa Saudi Arabia o mahimo ba siya madato na siya, dili na tinuod. Kaya na, o maldito ko no, ngayon rin mga Buddhist, Mahindo, o maldito, ipakatao, mahimo kang ok-ok, mahimo kang bakokang, mahimo ba kang kanding, di ka kabuot, kaya dipindi mo na sa imong binuhatan ko no, dili natin noon, reincarnation. Ang ilang bang masihan na kay kanang deja vu bitaw, namuro mahitabo naman isa o. Kasuway naman ko ano deja vu. Pero ang explanation sa science ana kay
kini ko na tumutok kay gadikit ng mga connection na niya itong mga neurons. Yaman na ang ubang memory, magkatapat-tapat, magtuo ka, na kining hitabua, parihan na hitabo na sa una. So, sa ito pa, glitches in the electrical impulse of your brain. Honest, scientific explanation. Yan na. So, pero kita, klaro man ang Biblia, Hebreo 9:27, gitudlo na ang tao mamatay kausa, o tapos diyan na hukman sa Dios. So, kay kausa man, di na tinuod na ikaw, Brad, utang na ka, Brad, na sunod, ipanganak ka, anak na ka, presidente sa Russia. Dili na tinuod kay kapila man ka mamatay o ma-reincarnate ka. Kausa o kadaghan? Kadaghan na. So, bangga na nas Biblia. Ang ilang basihan na ingon si Kristo kuno. Di ba mo balik man si Elias? Yan si Kristo. Oh, himbalik na. Diha sa katauhan ni propeta ni Juan Bautista. Na reincarnate kuno si Elias, mao kuno to si Juan Bautista, John the Baptist. Nya kay ang tubag nato ana, paman mo si Kristo nga imbalik si Elias, mao to si Juan Bautista, di man nga na yang gisulti. Himbalik si Elias diha sa espiritu ni amiabot si Juan Bautista diha sa espiritu ni Elias. Nagpasabot nga ang misyon ni Elias parehang misyon ni John the Baptist. Dili kay si Elias na reincarnate ngadto ni John the Baptist. I hope nasabtan na ninyo. Na ako'y will, sa maning will, the power of choice, makapili ta. Watahin mo ang robot sa Ginoo, ang mga Presbyterian, mga Calvinist, na may Presbyterian, nalabyan, ang tagilaran mo, nalipat ko sa tulapita. Ang ilang doktrina, ang Ginoo, kay sovereign, ilang pagkadakaan kay God's sovereignty. Ilang pagkagamhanan sa Diyos, baka siya ginahawran sa tanan. Ito, kaya ang Diyos sovereign, hawod. Ang tanang lihok sa tao, kontrolado sa Diyos. So, na yung mga tao, i-assign niya ma-imperno, iyang i-control mo makasa, aron ma-imperno. Kanya, na po yung mga tao na i-assign niya mahilangit, iyang i-control na magbinuutan, aron mahilangit. Oo na yung prina sa mga Calvinist, mga Presbyterian, o kanang mga born again na nadirin kakilid-kilid na itong lugar. So, dili natin noon, kay mahog nga Ginoo, author of evil, author of sin. Nga God is good, God. Di na kakaingon na God is good, kaya siya naman din po control na makasa ang ubang tao. Nasa Sirach 15, versikulo 14, na matod pa, ipapili ka sa kalayog sa tubig. Ito yun ang imong kamot, pili ang imong gusto. So, pasabot, natay free will. Ora karon yan himo karon bisa katubo na mo, bisa no pabila mo, man tingali mo tiunig pistola sa inyo nga kinahanglan mo atay karon. No, inyo nang kabubuton. Kung di po manutang mo, dili pwede po. Kaya naman kay free will, libreng kabubuton o kagawasan. Naabot tayo memory. So, makahinumdum ta. Ngano ato maning review? Tungkol kay mao to yung mga gasa sa Dios sa kalag. Hinayad mao to kining tulo intellect, will, of memory, natural gifts ang tawag na mga gasa na natural, meaning kabahin sa atong kinaiya nature. Naabot tayo supernatural gift, mao na gitawag og sanctifying grace. Ang bunyag nato nasudlan kag sanctifying grace. Grasya na nga ang tawag na sa simbahan, kinabuhi sa Dios nga gipaambit yan mo. Yang kaning sanctifying grace na nasa itong kalag, panahon sa bunyag, mutubo na kung magbuhat at maayo. Mura karon atin mo Bible study, may buhat man hintubo ang maong grasya. Nga, epekto ana, mabalaan ka. So, kung daghan kang sanctifying grace, daghan kang maayong buhat, mudaghan mo sanctifying grace. Kung daghan kang sanctifying grace, damor o kang abalaan. Maana nga, dili tumpong ang atong pagkabalaan dire. Kaya dili man ta parehang hinaguan dire sa kalibutan. Amen?
So, karon, mo na ako i-explain. Si Adan o si Eva, isudlan na ni sanctified grace pagbuhat sa Dios nila. Mo tay gitawag og original holiness. Kay anong original? Kasi sila may original na tao. Sila may unang ihatagan anak kanang sanctified grace. Pero pagkasaan nila, nagikaon man nila tong kahoy nga abunga sa kahoy sa kahibalo sa maayong dautan. Disobedience man to. Mao mong isala nila wala mong gisod tong bunga nga makahilo. Ang sa edad to walay naa sa bunga nga dautan. Kay maayo man to kay binuhat mo sa Ginoo. Ang sayop lang edad to kay nisupak sila sa balaod. So ang sa nila ng iba disobedience. So walay dautan sa bunga. Ang dautan naa sa ilang disobedience. Pag supak nila sa balaod kay pagsulay naman to sa Ginoo. Nawa ang sanctified grace ay nagkalag ibawi sa Ginoo ang grasya. O ang tanang tao dire sa kalibutan ipanganak nga walay grasya. Ang atong kagway sanctified grace. Ang tawag anang imong kalag nga walay sanctified grace, ang tawag anang nga kahimtang wala gitawag og original sin. So sa katekisen pa, deprivation of sanctifying grace. Ang pagkanahikawan sa grasyang makasantos, maunay kahimtang ang gitawag original sin. Unya kay kini sanctifying grace, mao man ay atong plite sa langit, mao na atong ticket nga makasuot ang langit. Mao na kung mamatay ka simbako nga walay sanctifying grace, di gyud makasuot sa langit. Mao na gipasabot sa Mateo 22 verse 11 onwards. Nga ang verse 1 to 11 di ba nagpatawag og bangkite sa kasal nga dihay ni nakasod nga way bisti sa kasal, di ba? Ingon na Ginoo ano nakasod man ni nga kay bisti sa kasal wa katingog tao ingon na Ginoo gapusa siya iitsa sa gawas aron magkagot yang ipon diha sa kanitnit. So kung wala kay bisti sa kasal hindi ka tubang imos Ginoo, di ka kasod sa bangkite sa langit. Meaning to say, kung wala kay sanctifying grace na mao'y bisti sa imong kalag, ni kamatay nimo, di ka kaapil sa bangkite sa langit. Kanus naman mawala ang sanctifying grace kung mubuhat ang mortal sin. Sama na di ka mosimba sa adlaw Domingo bisag way kanang igo nga rason kanang mukalawat ka wa kay puasa. Dapat man nga sa lipa mo kalawat usang oras wala kay kanoon bisag unsa bisa ka way traffic pa na tubig lagi gitugon ana og tambal og misa alas 8 8:45 ting kalawat 7:45 balandaan wala kay kanon kay kadaghan ko kakita ana nga kamulog misa sige usap-usap ados Nober. So wala mortal sin na to kalawat siya. Pero maulagi kay na may tulo ka kondisyon ng mortal sin, full knowledge, ibaw ka, full consent, tinuyuan mo, grave matter, bugat nga sala. Unahan ang tulo, mortal. Kung wag ka kahibaw, venial sin pa to. Adyo pa iwamin mo pahibaw abran, mao man din mamurta na inon ni ani. Angay pahibawon kay og di mo pahibawon mortal na muna agwa mo mag-research. Okay nga naman, isip Katoliko na atay obligasyon to study the Catholic faith. Nga, mayon na asus niya sa manalin ang nakinahanglan. Importante, mga bugas. Mortal sina, kay wakay pakialam sa Catholic faith. Nga, maoy ato ang ay mahibaluan, tuuhan, aron ta maluwas, buhaton, aron ta maluwas. So, mao na akong i-explain ganiha nga motubo ang sanctifying grace. So, mao na nga maglikay tag mortal sin kay aron dita mamatay nga way grasya. So aron gyud nga dita basta-basta ma-mortal sin atong padaghanon ang sanctifying grace kay ang daghan sa imong kalagid-on ka nga tawo dili ka basta-basta mahugno sa tentasyon. Gawas ato na si Adan o iba na ikalag na sila memory, intellect, o will
Naapod siya sanctifying grace, supernatural gift, natural gift na ana. Naapod sila printer, natural gifts, mga addition na tumatunga ni sa, di ba, o natural ni, supernatural, tumatunga ana, printer natural. So, mo ni ang printer natural gift ni Adan o iba sa wala pa makasa. Number 1, integrity. Perfect subjection of the senses to reason. Ang ilahang pangapagbati, kontrolado sa utok. Kaya nila, malipay karon. Ubati sila galipay. O manguwag sila, mapugnan. Di para karon na namugna ang ikuan na mapugnan pa'y baha nung kabiga. Oh, kaya nawa naman ang integrity tungkol sa sala ni Adan. Number 2, immortality. Si Adan o iba din mamatay. O maluya sila, magkuha na sila itong bunga sa tree of life, nikaon, ma-skill, maulian ang energy. No? Lupay pa energon. Pila pa ka battle mo inon, usa pa ka ma-skill. Ito. So, kuya no, dili mamatay. So, dili intention sa Ginoo pagbuhat sa tao na mamatay ka, matiguang. Dili gusto sa Ginoo na matiguang ka, pangunot imong naon, arthritis ka, wala, dili na plano sa Dios. Kung pangutana ng anong matiguang ang tao, mamatay ang tao, tungkol sa sala, na nasa Kaalam 1:13 o sa Kaalam 2:23, wala muhata sa Dios ang tao nga mamatay. Miabot ang kamatayon tungkol sa kasina sa yawa. Kaalam 1:13 o Kaalam 2:23. Ikatulo, impossibility. Matay ang spelling, dili na o ha. A, impossibility. Ang meaning ana, immunity from suffering. Di ka masakit, o takbason ka, dili madudlan. Okay ra ka na gadumi? Bisan makiglalis pa ka nasibong ang muhon, di ka mahadlok. Kaya di man ka madudlan sundan. Ika-4, infused knowledge. Bright kaayo si Adan o iba, sweeto kaayo sila. Ang proof na kanang Genesis 2:20 nga tanang animals ilang gihinganlan. Meaning anak, taas sila intelligence infused, na sila kahibalo gisod gitanong daas Ginoo. Di para nato karon nga bisag kabayti na nato gibasa kalimot gihapon ta. Mupalit gihapon ta memory plus kay limtanon. So, ang money ang plan A. Ang unang plano sa Ginoo, si Adan o iba, ibutang sa Garden of Eden, yan, tanang bunga diri pwede kanon, gawas na ning bunga sa tree of the knowledge of good and evil. Yan ay tagal, butang tagal ato 20 years, nakitahay. Kung malabay ang 20 years, nawagin sila makasa. Kung sa'yo buhaton, sa Ginoo, si Adan o iba, apil ilang mga anak, dan ibalhin sa langit, pagkatubog na kariyot niya, ibalhin sa langit. Ano yung plan A? So, dili tinuod na may nadunggan nga, maayo ra di ay nga nakasa si Adan o iba, kaya huwag po sila kasa, di po tamataw. Sa iyo na ha? Kaya sa huwag pa makasa si Adan o iba, sa Genesis 1:28, di na nadaan sa Ginoo, go to the world and multiply. Unya ang sala kay tuwa pa man sa Genesis chapter 3. Unya, giingnan na mag-go to the world and multiply. Genesis chapter 1. Wala sayot ng adyo ra po nagkasa kay di punta mataw. Ang ilang argumento anak. Pagkasa ni Adan ug iba nabuka ilang mata, diha pa sila kabantay kahubo di sila. Di sa to pa sa upat o kakaon sa bugang gidili. Nalibat kay ito sila kay ilang hunahuna wa sila kahubo. No. Ang pasabot na pagkaon nila sa bungang gidili, na hubo sila pasabot, hubo sa grasya. Nawa ang biste sa grasya. Kuha ninyo? Dilite. Ang sa may pagtuon sa katarak to, sa wapa magkasama, na ulian ang katarak pagkahuban. Oo na.
So mao ta na plano no. O buhat makasal sa ilang iba, ibalhin ang sila o iyang mga anak sa langit. Kung ang anak makasal, kanto ang anak ka may impyerno, ang uban, si Adan ng iba, malangit. Kung si iba ay makasal, siya pa may impyerno, ang uban, dalo sa langit. Pero kung si Adan makasal, damay tanan, why masal, tanan di ka sa kaglangit. Nga naman, kaya si Adan, mao may garantor sa tanang tao, kaya siya may amahan. Natong tanan, source of humanity. Masay mo, pag-ikondisyonan mo sa Ginoo si Adan, kung ikaw Adan mo tuman, bulahan tanan imong kaliwat. Hasta si iba, kasi iba gikan man niya. Pero di ka mo tuman, damay mo tanan. Mao po na ni Kristo. Kaya si Kristo nagmasinugdanon, damay po tang tanan ni sunod ni Kristo. Maluwas ta. Basta dikit ta ni Kristo. Okay. So mga na nanihintabo, nagkasa sila, ilang ikaon nagbungang giniling. So, pagkasa sa may silot, ang silot, mo ni, nawa ang sanctifying grace ilang kalan. Nawa. Mga na tanang tao, nawa ang sanctifying grace. Usa ra ka tao ang gisangkon sa tiyan nga naay grasya. Kinsa man? Si Santa Maria. Mo na gitawag og Immaculada Concepcion. Pagsangkon na walay buling sa sala. Si Santa Ana nagsangkon niya. Kana ko si Santa Ana o San Joaquin, senior citizen na po na sila, wa po na mabuntis sa bata-bata pa. Niya karon gilalang sa Espiritu Santo si Santa Maria sa tiyan ni Santa Ana. Monto nga si Mama May. Kuya na si Mama May kay bisag inturok pa na sa tiyan ni Santa Ana, ang utok na functioning na. Kadungog na siya, kasabot na sa storya sa mga tao. Paggawas niya, uno pa, kanaibutan ta, usa kabuwan pa, usa pa kaadlaw. Ang iyang mind, perfect na. Kasabot na siya. Kaya bawal na siya sige pang-istoryahan sa mga tao, pero wag ko siya mo, pahilo mo kay isamukan ko, wag ko siya mo anak. Nagdrama ko siya nga murag bata, hilak-hilak po siya. Kaya nga naman, aron nga matanaw sa mga tao, normal siya. Pero perfect, ano man nga perfect mandaan ang iyang reason. Tungod kay puno siya sa grasya. Apektado ang iyang reason sa kapuno sa grasya. Manay, parihan mo na ni Kristo. Bisag bata pa, bright, wala, adult na ang mind. Pero mga gihapon, gabi nata lang gihapon na rundi, makuratan ang masilingan. Pero lala, Espiritu Santo, yapon si Santa Maria. Lala. Lala. Unya karon, si Mama Mary, si Adan ng iba, mo ni ubang silot. So, why Graciano? Ikaduha na, darken understanding. Nabulok na. Mura na to, takabantay tao. Bisang usaon na to, memorize, makalimot lang ihapon ta. Ita parihan ni Redaro nga, pilit kayo ang memory. Ikaduha, weekend ang atong will, ang atong kana dito ang atong free will, luya na. Dali na ta makasa, di ba? Mo na moingon ta usahay sapagkat ako'y tao lamang. Unya ang atong lawas pod, masakit na, tug ka ng arthritis, high blood, unya mamatay. So, mo na ni rason, silot di ay sa salang panulundon. Mo na, may arthritis ka, Ginoo, anong arthritis? Naku, sige mga takong simba. Unsa man wakay salang panulundon, makaistorya ka na. Dawatan na kay mo na angkon nimo. Kay lain-lain na tag-angkon. Di ba? Lami ba nang ayaw gyud mo pagampo nga mamatay mo nga makalit pagkamatay kay o may lami na kay di man kakabayad sa imong sa kay nakalit god. Yan mo tayo nadunggan ako nga ang gusto sa nang kamatayan brad kanang kalit jud kana tingali yang gusto ka lang mapusilan ba kasi dyan kana bang mabuthag aneurysm ayaw mo pangandoy alam na nasa karaang binahan nito deliver us from an unprovided death deliver us O Lord gikan sa kamatayon nga wa kapangandami luwasa kami Ginoo so mo na nga og tagaan ka sa Ginoo cancer laygayon kag siyang kamuan dawatan na lang na kay og di ka mo reklamo mao na to imong purgatorio kay ang imong pagantos mao man ay mo limpyo sa imong
sala. O, di ini kamatay nimo, yun ang Ginoo, uy, limpyo naman din eh. Ditso na nalangit. Di na kay hapit o purgatorio. Mo na kung na yung mga pag-antos na to karon why ayan ang yung kareklamo kay aron mo malimpyo ta. Unya karon kato si Adan og iba kay kanang namay gitawag original justice. Na ay maayong relasyon ang tao ug ang Dios, ang tao kang isig ka tao, meaning Adan og iba, o ang tao o ang kalibutan, creation. Yan tungkol sa sala ni Adan, nawa ang original justice mo na ang tao ang Diyos, naputol ang relasyon. Nahimong managkaaway. Mo na pinagi sa kamatayon ni Kristo, na-reconcile ang tao ang Diyos dito sa cross. O niya, ang tao ang iyang isikataw, naputol po ang relasyon mo na kita rin sa kalibutan, mag-away ang mga tao. Niya, ang tao po ang kalibutan, naguba po ang relasyon mo na nanay ka ng linog, na bagyo, etc. So mo na ito ba, anong gubaon mo na yung kalibutan na? Ang rason tungkol sa sala ni Adan o iba. So, huwag mo tanaw no, luoy ang kahintang. Pero ang Ginoo nagpadayag og maayong balita. Proto-evangelium. Evangelium, maayong balita. Proto meaning una. So, unang pagpadayag sa maayong balita. Genesis 3:15. Anong maayong ng balita? Ingon ang Ginoo. Himoon kong mag-away ang babae ug ang bitin. Ang kaliwat sa babae, kaliwat sa bitin. Dugmokon sa babae, sa kaliwat ang ulo sa bitin. Apan ang bitin makapaak sa tikod. So, dugmokon ang ulo, iba ang has, ang pagpatay na kay may dugmokon. Kaya hindi mo na dugmokon, kudakan ka na, makakita ng masilingang has, ikaw may tugison na na. Kuya mo lang, kay mo na mekanism ng mata sa has. O nagkaroon, kay dugmukon ang bitin sa mapili ng yawa. Mo na yung maayong balita. Mabot ang panahon nga, mudaog yun ang Ginoo, batok sa yawa. So, tungkol sa sala, na utangan ang tao sa Diyos. Nya, kinira bang, kay kaning sala, utang na, anong tawgon ang utang ng sala? Kaya every time magkasaan ka, utangan tagsilot. Kung naa kay example, nakapatay ka, niya magkumpisar ka sa pare, tinuod, mapaginusol. Ining pasaylo sa pare, mapapas ang imong sala. Okay? Pero naa pa'y silot nga imong bayronon. Napakay silot nga bayronon. Tingali tagaan ka na magubot imong pamilya, mahugno imong negosyo, tagaan ka grabing sakit, dauton ka sa mga tao, mao na yung mga, ang tawag na temporal punishment. So ang sala, gitawag og utang kay human ka makasa utangan tag silot. Mao na ini humag umpisal moingon ang pare, ang imong penitensya 5 ka amahanamo, sampol. Kadtong 5 ka amahanamo, mao to'y bayad sa silot sa imong sa. Pero installment na to. Di man ito paigo, ibayad. Kaya pila ka ng 5 ka manamo. Usa na kapati ka ng first installment, garantiya nga. Iniguli mo sa inyo, tiwas kang bayad. Kaya di ta magbayad sa atong mga silot, mao na atong tiwas o bayad sa purgatorio. So ang sala, utang. Karon ang sala kay masukod man akon kinsay biktima. So ang biktima, kung panalitan imuhang gibalik-balik naman ako lang pong balikon. Kung imuhang ulat ay imo sumbagon ang mayor versus sumbagon imong presidente, asa man sa duha ang mas dako o silot. Ang presidente kay dako man siya ranggo. So ang sala di ay masukod depende sa biktima. Ang biktima sa sala ang Dios man. Ranggo sa Dios way kinatuban. Busa ang sala sa tao way kinatuban. Tungod kay walay kinatuban ang atong sala, dili kabayad ang tao. Manang lain ang mibayad. Kinsa mibayad? Si Kristo. Ang bayad sa sala, Roma 6:23. Ang bayad sa sala kamatayon man. Mao na nga si Kristo, mao'y nagpakamatay sa cross, bayad sa atong
Pumasisa, bayad o sa atong sala. So ang kasakit o kamatayon ni Kristo mao to'y silot nga para unta sa atong sala. Iyan giangkon. Ya, pamunta na. Kung mao na Brad, so nabayaran naman di ay na. Mag-sitting pretty na lang ta kay di bayaran naman di ay. Mag dugang-dugang pa man ta. Ato ba buhatahin mo sa Ginoo og dawat limpyo. So, ikondisyonan ta. Aron makadawat ta sa grasya sa kamatayon ni Kristo na atay buhaton. So, unsa may atong buhaton? May dunay duha ka klaseng kaluwasan, objective salvation o subjective. Kanang objective, mo na buhat sa Dios, buhat na ni Kristo, nagpalansang siya. Okay na na. Pero kanang subjective, mo na atong buhat. Kaya ang kaluwasan, kooperasyon mo na, di ba pwede nga Diyos rin mo buhat, di ba? Di po pwede tao rin mo buhat kay kung ang imong buhat o huwag grasya, natural works, dili na magantihag kanang langit, kaya ang langit, supernatural reward man. Okay? So kinahanglan doon ay grasya. Wala karon kining objective salvation, nagpalansang si Kristo, humana ni. Kung sa epekto ito, ibayaran ang sala sa mga tao, ikaduha, na-apply ang puntahan sa langit. Kaya sa Old Testament, sa wapa mamatay si Kristo, tanang buutan sa Old Testament, inigamatay di kasulog langit kay sirado adto sa limbo niya. Mao na pagkamatay ni Kristo sa cross, iyang kalam ni atong limbo, ipahibaw tong mga buutan dito nga panganda mo kay 40 days human ko mabanhaw, musaka kong langit, kuyog mo. Mao tong pagsaka ni Kristo sa langit, nagdaas siya daghang mga kalam dito sa langit. Wala ka ng limbo karon, wala na isod. Okay, kung mamatay ka karon nga waysa dito kag langit, di na ka masangit sa limbo. So, mao ni karon, saan man yung subjective salvation? Application of grace ni. Subjective salvation means application of grace from the cross. Ang paghatag sa grasya diha sa imong kalag, gikan sa cross, gikan sa kamatayon ni Kristo. So, sa may atong buhaton, tanang tao gipangamatyan, pero anong di man tanan maluwas? Ang tubag, kay na di tanan mubuhat sa ilang papel. So, unsa may buhaton? Ani. Naay mahitabo nga gitawag justification. Gipanganak ta nga dili matarong kay naay original sin. So sa English pa unjust. Unjust. So ang may langit kay just naman matarong. So kinahanglan ta i-justify imong just. Kung kanasa man ta himong matarong, kanang justification, kanasa mahitabo. Panahon sa bunyag. Unsa may makapahimo natong matarong? Grasya katong sanctifying grace nga ihatag sa sakramento sa bunyag. So karon sa diyang bunyagan na ta, matarong na ta. Mao na kung ang batang gamay binunyagan niya, namatay siya, edad kita sa 4, bisan pa mangaway siya sa iyang mga silingan, dili to pitahon sa Ginoo kay ang sala sa bata sa gikan sa edad 1 paingon sa size, dili na pitahon sa Ginoo kay gitawag na wala pa siya sa age of accountability nga mao ang city anyos. So, city na, unya kusog kayo mangaway sa silingan, lain na bata kay kataw-katawaan na ito, away buot ng bata. Imo lagi ng pilpilon, kaya nga naman, ikwenta naman ito sa Ginoo. City naman na yung edad, age of reason. Gani na uban, 5 pa, buta na kayo. Napoy uban, iuban na, wag yan po ibuot. Komensya na ha. Damo ko ipasabot na. So, doon ay buhaton ang tao aron ang grasya sa kamatayon ni Kristo. Musod na to. Number 1, aron maluwas ta, ano ni? Pagtuo. Hebreo 11:6. Kung way pagtuo, imposible ang pagpahimuot sa Diyos. Paano, di ka mutuo Ginoo, pero
Kusog ka mo donate sa mga pobre, magpakaon sa pobre, muhatag relief goods sa mga nasunugan, sa mga bagyo, di makapahilangin ang maayong buhat. Nga naman. Kaya ang maayong buhat nga walay pagtuo, natural works. Patay sa mata sa Dios. Busa dili makapahilangin. Pagtuo, way buhat, patay yapon nga pagtuo, dili makapahilangin. So first step, pagtuo. Kung sa may pagtuuhan, ang doktrina sa simbahan. Ang tawag na divine revelation. Di pwede na, ako tuo mo ko Katoliko, pero di ko matuo ang kumpisal. Heretic, ang tawag na, erase. Yan, mortal sin man na. Nilangit ka na. So di pwede. Tanang doktrina tuuhan mo. Ikaduha, paglaom. Kasi pag meaning na, musalig ka, natabangan ka sa Ginoo nga mahilangit. O sa may opposite na ng hope. Doon kasala, batok sa paglaom. Despair o presumption. Despair ka na moingon. Di na ko pasayloon sa Ginoo kay sobra na akong sa mortal sin against the Holy Spirit. Kana moingon po na mahilangin ko bisag di ko magbuhat og maayo kay God is good. Presumption ang tawagan na. Mortal sin gihapon na. Manang ito ang malangin bisag way buhat, mortal sin, presumption. So ang hope nagpasamod nga musalig ka, nagantihan ka sa Ginoo sa imong mga buhat. Musalig ka, natabangan ka sa Ginoo nga magkalahutay atong langit. Na ba mo ana pagsalig? Na ayaw pagingunog. May perno tingali ko ani. Sayo na mortal sin na. Sa ligid yun, natabangan ka sa Ginoo. Ikatulo, love, gugma. Kay bawa naman tayo gugma. Sa may meaning gugma. Matod pa ni Saint Thomas Aquinas, to will the good of the beloved. Tinguhaon ang kaayuhan sa imong gihigugma. Manay gugma. So, pag higugma sa Dios, ihatag sa Dios ang makapalipay niya. Ang imong pagtahod, pagsugot, pagsimba. Pag higugma sa isikataw, ang ihatag ang makaayo sa isikataw. Mana tabangan ang ilang kalisod. Ibaw na mo na. So, ang love di ay action, pagbuhat o maayo. Then, number 4, repentance. Kasi meaning na, nagmahay ka sa imong sa nabuhat. Kaya na ba yung uban mo ingon, nagpakasa sa koron kay total na may kumpisal sunod simana. Ini kumpisal ni mo sunod simana, why epekto ang kumpisal? Nga naman, kaya dili tinuod ang imong paghinulsol. Kaya sa may meaning paghinulsol, pagmahay. Kung way pagmahay, kumpisal ka na way pagmahay, dili mo epekto ang sakramento. Yang mahayan ka to nimo, imo magaling giplanuhan. Di ba? Lisod mahayan ang sa atin giplanuhan. Kung mahayan mo dili na nimo, mo na grasya. Ikalima, hugot nga pagsaad nga di na dawaton ang bunyag o tumanon ang mga sugo sa Dios. So kung tao nga adult, butana na kung tao, ano maluwas siya, una mo tuo, ikaduha mo laom, ikatulo mahigugma sa Diyos sa tao, ikaupat maginusol sa sala, o magpabunyag. Binunyagan naman ta, okay na na. Yeah. Busa, number 6, ergo, kung sa meaning ergo. Dahil na ba ito meaning ergo kay gaaway? Ga-ergo, gamong silingan, o yan. Ang meaning ng ergo Latin, busa. Therefore, ang tao matarungon sa pagtuo o sa mga buhat, dili sa pagtuo lang. Mabasa na sa Santiago 2:24. Sa Santiago 2:26, ingon nga patay ang lawas ng away espiritu, patay ang pagtuo ng away buhat. So karon, mao ni ang buhaton na may langit ta. Kita binunyagan naman ito, no? Kita mga Katoliko. So nanatay sanctified grace. Ay mo na lang buhaton na siguro ang inigkamatay ni mo na kay sanctified grace. Ato pa, i-maintain ang imong sanctified grace. Nya kay, kung saan na napag-maintain, maglikay kang mortal sin. Nya di man kakalikay o huyang ka. Aron nalikon ka,
patubo ang sanctifying grace. So kung saan pagpatubo, paghimog mga maayong buhat, mga pagampo, labi na ang pagdawat sa sakramento. O, labi na kanang kanunay na ito dawaton, kalawat o umpisal. So mo na ito buhaton, maintain sanctifying grace. So, mga tanang ko ninyo karon, kinsa ani ang naa sa state of grace? Ha? Kinsa man ang naa sa estado sa grasya ang walay mortal sin. Kung nakay mortal sin, naa ka sa estado sa sala. Kung mamatay ka karon, impierno. Kung naa ka state of grace, kung mamatay ka karon, langit. Pero na yung bandi madritso, mahapit ang purgatorio. So, ang pangutana karon, naa pa mo sa estado sa grasya? Naawa? Oh, ang naibaw ana? Oh. Ang labi naibaw ang Ginoo. Pwede maghapon ta ka sure, bisa mo yun tayo sa kablo. Wa ko'y nahuna-hunaan nga batok sa akong kagalingon. Ginoo ray makahukom nako. 1 Corinto 4:4. So, bisan feeling nato wata kabuhat og mortal sin. Pero uroy nakabuhat ka sa una. Kaya pag kumpisal nimo, ang imong kumpisal invalid kay dili igo ang imong paghinulsol. Feeling nimo nga kay mortal sin, pero feeling ra sa matas Ginoo na ay mao nang dili ta absoluto sigurado sa atong state of grace. Pero at least na tayo gitawag og moral certainty. Saan ang moral certainty? Kasiguruhan na more than 50%. Dako ang puruhan nga naa ko sa grasya karon kay murag wa ko'y nahinumdumang mortal sin. No, at least linaw imong konsensya. So, imo na i-preserve ang sanctifying grace. Mawaga o mortal sin ka. So, paniguro. Kung sa may tawag nakalahutay ka nga hantod sa kamatayon, wa kay mortal sin. Na-preserve ang sanctifying grace. Mo na gitawag o grace of final perseverance. Nga namatay ka sa estado sa grasya. Maunay angay natong pangayoon sa tanan natong pagampo adlaw-adlaw. Mana sa di pa ka mosimba sa misa, ang tambag ni San Alfonso ina Ginoo. Ginoo, akong ihalad ng misa. Tagain ko sa grasya sa number 1, divine love. Diyos nung gugma. Kaya naay gugma sa Diyos, ma-follow na ng may buhat. O ikaduha, final perseverance. Nagpasabot, tagay ko paglahutay nga, di makalikay ko sa mortal, hangtod ko mamatay. So karon, importante nga mag-ampo ta. Kaya nga naman, kung way pag-ampo, way grasya maabot, o way grasya, di ka kabuhat o maayo. Karon, i-attend mo aning Bible study, may buhat ni, ihikap mo sa grasyas Ginoo. Katugo na mo, pero ito, sigahon sa ng mata kay naikog mo sa speaker. Tadangan ka grasyas Ginoo, pero wakay kaikog nga. Kaya sokol ka sa grasya. Hindi na magsumadabran, katugo na magsuko. Katog lang kayo. Hindi na mo nasa kaya sa magapoy naman. Mana magampo kita kanon na ya. Magrosaryo kita. Kaya ba mo, 15 kasaad ang rosaryo. Usa kasaad na sa ika-15. Ang magrosaryo kada adlaw hangtod siya mamatay. Apil siya sa mga pinili. Unsa man ang pinili? Pinili ng makasud sa langit. Elect. Na gusto mo sure, makasure mo sa inyong kaluwasan, pag-rosaryo yun mo kada adlaw. Mao gina-advise. Si Padre Pio magrosaryo dili mo minus 30 ka beses sa usa ka adlaw. Balik-balik ang mga misteryo. Tanang misteryo. O na, kung kini magrosaryo ta, daghang grasya. Iman eh, daghang grasya maabot ninyo. Ya, wala gini akong balik-balik ko ninyo nga. Padaghana, every time magbuhat ang maayo na ay merit. Every time magampo na ay merito. So, magkaning pagkasantos kay padaghanay man nagmerito. So, pamata na, daghana ba mong merito? Ha? Depende na. Basta inyong idaghan inyong sa dili ang maayong buhat. Kaya merito mo, mamayinusan mo na bro. Mamaynos na, pero hindi maynos na nakas
Ini kamaynos bugno. Kasi makapamaynos na mortal sin. Ini mortal sin mo mawa na tanan. O binyar o mga inusan. O vinyal dili mamaynosan pero naay silot. Ang silot gitawag na siya demerit pero dili kay mous-us ang imong merit but masilutan ka. Ay basta maura na imong madawat. Temporal pa na siya. Pero mawa ang imong merito totally mamortal sin ka. So, pangutana, kung sa may mga mortal sin na batok sa pagtuo, likayan nato niya kay uso ra ba ni? Voluntary daw kanang tinuyuan nga pagduha-duha. No? Questionon, tuyuon pag-question, bisag way klarong ebidensya. Nanay mga tao ana nga labi na ni mga batanon bitaw nga bako pa nakabasa o suwat ni Bertrand Russell. Ano ikaw? Nga feeling nila nga berti na silang right ka, nga question na nila ang pagtuong katoliko. Bisag way klarong ebidensya sa ilang question. That is mortal sin, voluntary daw. Kaning incredulity, hindi mo tuo, gahi ko. Heresy. Usa na heresy? Usa ka doktrina isa likway. Ako, katoliko man ko, pero di ko motuoan ang mga santos. That is heresy. Kanang apostasy, wala irehes. Kita kayo, isimba ba ka? Wow, irehes mo ka. Kaya, murag nga na, ito, nasabot sa irehes na, wow, kaning kasimba, irehes na dayon. Ang irehes, kanani mo to, doktrina, usa ka doktrina, duha tulo, wala irehes. Pero kanang doktrina isa likway, mo na apostata. Sa inyang sala apostasy. Ang tawag ng tahana apostate. Yan, kanang ikalima schism. Kanang mo to makos katoliko pero di ko mapa-under sa Santo Papa. O di ko pa-under sa obispo. O mo na schismatic. Ang iyang sala schism. Mortal sin na tanan. Orthodox bro. Schismatic na. Oh, schismatic na sila. Okay. So, kinahanglan gyud ang pagtuo ug ang buhat sa atong kaluwasan. Kanang bersikulo, kopyahan na ninyo. Unsay mga buhat? Mga sugo sa Dios, 10 commandments. Kumano na to na? Mateo 19:17, Mateo 7:21-23. Ino na Ginoo. Dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasud sa langit. Kung dili kadto rang nagbuhat sa kabubuton sa amahan. Mga naganang born again, sige, Ginoo, Ginoo, kay faith alone, nyawa magbuhat, di, kinamay langit, kung magbuhat. Nya buhat, napay laing buhat, mga sugo sa simbahan. Kung sa may sugo sa simbahan, 5. Una, na kinahanglan mo simba ka sa adlaw Domingo o Pista Iglilihi. Kung sa may Pista Iglilihi, December 8, Makulada, December 25, Pasko, January 1, Mary, the Mother of God. Unya, ikaduha, kinahanglan ka magpuasa sa adlaw nga gisugop. Kung sa may adlaw gisugop puasa, Hercules, Sabadles, o Bernes, Santo. So ang puasa, usa ra ka kananan nga busog. Pwede mo dugang og duha ka kananan pero dili binusog. Ikatulo, kinahanglan na maglikay og karne, abstinensya. Karne except seafoods. Biplog, Brad. Okay na Brad? Masama na inyong biplog. Utan? Karne, gihapon na. So, ang okay na yun, seafoods. So, karon sa man tamang likay karne? Magyapon. Merkules, Sabadles, o Bernes, Santo. Ang tanang Bernes sa bawal karne. Pero makakaog karne, pwede ilisan, hulipan o rosaryo, simba sa misa, mga gitawag o pious works. Pero Kwaresma, Bernes sa Kwaresma, dili pwede ilisan. So makakaog karne, ikompisan ginasya kay that is mortal sin. Okay? O karon, Bernes na ron. Di man Kwaresma ron. Yan inyong sudan karne. Siguro hagyo na makarosaryo ka. Kaya di ganit ka rosaryo, di ka masinta mortal sin, ano? Oh.
Amang mo ba, Brad, wala ko kahibaw. Kaya wala ka kahibaw, binyal. Karon di pahibaw mo na, or mga mortal mo. Sanay, versikulo. Iyon ang bunagin. Episodo 8. Kaya naluwas kamo sa pagtuo tungod sa grasya. Dili kini inyong buhat kung dili gasa sa Dios. Naluwas, past tense. So, luwas na ni Brad. Dili sa buhat kung dili sa pagtuo. Ang tubag mo ni hinaya pagbasa pastor. Episodo 5. Naluwas kita sa grasya kaysa dihang patay kita sa espiritu, ibanhaw kita uban ni Kristo. Tanos tamang ibanhaw ang kalag. Colosas 2:12. Kaysa pagbunyag ka ninyo, gilubong kamo o gibanhaw uban kaniya. So, kanang bunyag di ay naluwas na daanan radumin. Kay pagbunyag nimo, what na-erase man ang imong venial sin. O gibunyagan ka 40 anyos, tanang sa o tanang silot nimo sa 1.40, papas tanan. Mao to wise sumataw sa una, mura ni Constantine the Great Emperor, dihang pagapabunyag galigan na sa banig ng karamdaman, hapit na mamatay. Aron papas sa puta ng sa. Pero binulok ng mga igsuon na naman. Kay uroy og takihon ma-stroke ka. O, di wala ka mabunyag impierno noon ka kay kumpiyansa ka wag kay bawal usa ka mamatay. So kana ding episodo 8 kaluwasan na sa bunyag. Nahumana. Pero pangutana, human sa bunyag, wala di kakasa. Masa gyapon. Wala mutuman gyapon ta sugo. Roma ang wangwa kay wa mahibaw sa mga born again. Duha ka kaluwas na itabong kaluwasan. Kanang past tense sa bunyag kaluwasan gikan sa sala. Kanang future tense inighukom nato, inigkamatay nato. Mao nay kanang future salvation. Maluwas na gid ka sa himpit. Na di na ka ma-imperno. Mapauta na, nahuman na balik ang hukom. Wa pa. Sumara itong paningkamutan. Kini Roma 3:28, mabasa diha, ang tao matarungon sa Dios pinagi sa pagtuo, dili sa buhat sa balaod. So tuo ra ko no, way buhat. Pero ang pangutana, unsa man ang balaod diha nga dili makaluwas. Ang tubag balaod ni Moises. Mabasa na sa Buhat 13:39, ingon si San Pablo may gastorya ni isuwat ni San Lucas ang buhat. Napasaylo kamo sa inyong mga sala, butang na dili mahimo sa balaod ni Moises. So ang di makaluwas, balaod ni Moises. Pero ang makaluwas, balaod ni Kristo. Mabasa na sa unang Korinto 9:21. Roma 4:5, mabasa na po diha, siya nga wala magbuhat kundi ng tuo sa Dios ang iyang pagtuo. Tungod siyang pagtuo, isipon siyang matarong. So, wala lagi magbuhat plan, tuo ra ang ihimong matarong. Tubag, oni. Ang buhat ana, ngawa niya buhata, ang buhat sa balaod sa mga Hudiyo. Pero kita nga nagtuo, maluwas, isipong matarong, pero dili kay tuo ra, kundi buhi pagtuo. Ya, kay buhi mga pagtuo na ay buhat, pero dili lagi buhat sa balaod ni Moises, buhat sa balaod ni Kristo. Okay, paparihan na Roma 6:3. Ang mga Hudiyo ipasabot ani, namatod pa. Naningkamot sila buhat, apan ang ilang buhat wala makaabot sa pagkamatarong sa Dios. Mo ni mga Hudiyo, sige buhat sa mga buhat sa balaod ni Moises, wa mabubutuo ni Kristo, away kwenta. Wala karon ang tinuod nga Israel karon panahon na ang katawhan sa Dios dili na ng Israel diha sa Israel karon ang matuod nga Israel kitang ang simbahang Katoliko. Galatia 6:16. This is the new Israel of God. Ang simbahang Katoliko. Galatians 6:16. John 3:16 ang kinasikatang bersikulo. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Whoever believes in Him should not perish, but have everlasting life.
Ang motuo dili malaglag kung dili makabaton o kinabuhing dayon. Sayon na kayo tubagon. Pagtuong buhi. Ang sama ng pagtuong buhi, dunay buhat. Galacia 5 versikulo 6. Unsay mabasa niya? Dili importante kung tinuli ka o dili. Masay masabot na. Dili importante kung nagtuman ka sa balaod ni Moises o dili. Ang importante ang pagtuo nga nabuhat pinaagi sa gugma. Meaning to say, pagtuo nga nagtuman sa balaod ni Kristo. Galacia 5:6. Kanang 1 Corintios 7:29, maurag kaulugan. Dili importante kung tinuli ka o dili, ang importante nga nagtuman sa sugo sa Dios. Kaya sa Santiago 2:26, pagtuo ay buhat patay. Si Kristo ipangutana sa batanong dato, unsay buhaton aron mahilangit? Tubang si Kristo. Kung buod kang makasud sa kinabuhing dayon, tumana ang mga sugo. Wag mo yan si Kristo. Uy, wag kay buhaton dong. Dawatan lang ko, personal Lord and Savior. Wala kay mabasa. Ang imong mabasa, buhata, tumana ang sugo. Yaman na ng Mateo 7:21, akong isulti ganiha. Dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo makasud sa langit, kadturang nagbuhat sa kabubuton samahan. So dili tinuod ng faith alone. So, mao ni ang epekto sa mga dili na ako i-detalye utaman, ako lang i-run through. Unsay epekto kung magbuhat ang maayo? Paminaw. Kung naka sa estado sa grasya karon, ya magbuhat kang maayo, mao ni imong madawat. Increase in sanctifying grace. Matubo ang grasya. Ikaduha, mamatay ka, may langit ka. Ikatulo, increase in the degree of glory. Meaning, musaka imong ranggo sa langit. Ikaupat, restoration to grace if you fall in mortal sin. Karon magbuhat kag maayo kay si mako mortal sin ka, hinumduman sa Ginoo imong maibuhat sa una. So, pangitaan ang paagi nga makabalik kag state of grace. Tingali magkumpisal, tingali mahilog, tingali perfect contrition. Ikalima, tagaan ka grace of conversion of others. So meaning, ang imong maibuhat, niya ka, Ginoo, magpuasa ko ron para sa kaluwasan sa akong silingan nga drug addict. Kung sa epekto ana, tagaan sa Ginoo, isip reward sa imong pagpuasa, tagaan niya grasya ang imong silingan nga maginulsol, magbag-o sa iyong kinabuhi. O na, naghanta, magbago. Nga naman, kaya man goy ka sakripisyo para nila, why nag-ampo? Kaya gino ni Mamire, daghang tao, nagpabiling kriminal, why simba, why Ginoo, why Panginoon, kay ang mga Katoliko, wa man magsakripisyo, wa man magpenitensya, wa may gihalad nga maayong buhat para sa ilang kaluwasan, wa gihalad nga pag-ampo para sa ilang kaluwasan. Mga na, every time mag-rosaryo ta, magbuhat ang maayo, ining mata sa buntag, di ba naana sa morning prayer? Oh Jesus, through the Immaculate Heart of Mary, I offer you all my prayers, works, joys, and sufferings of this day for all the intentions of your Sacred Heart, in union with the holy sacrifice of the Mass throughout the world. The same purpose, in reparation for sins, for the conversion of sinners, makabing ang mga makasasa. Una, ihalad aron maluwas ang uban. Yang sa may epekto na, kung kusog ka mo sakripisyo para sa ibang tao, ibalik na sa Ginoo. Pilok-pilok pa ang ganti nimo. Kaya the more you give, the more you receive man. Lucas 6:38. Unya, F, remission of temporal punishments, both for oneself, for others, and for the dead. Pwede kang, ako karon kita kawali ko, naman yung indolensya. Masaya indolensya, pasaylo sa silot, matantangan kong silot. Unya ako, puning ihalad sa makalag. So, ang kag akong ihalaran, mamainusan nilang silot, o isilotan sila 90 years, mainusan to 1 year, 89 na lang. Kaya ako nihalad sa pamilya. So, panalitan na, kung ako'y kauban sa pamilya nga naghansa, nga tagaan nata sa Ginoo silot, di pa dayon. Kaya ako manghihalaran sa maayong buhat. Ano yung epekto, ano? And then,
temporal blessings. Mga grasya sa magbuhat kag maayo, tagaan ta grasya. Galacia 6:7. Ang imong ipugas, mao imong anihon. So kung pugas kag sa, mag-ani kag gimalas, mga silot, pugas kag may buhat, mag-ani po kag grasya sa Ginoo. Oroy og tagaan ka sa Ginoo, taas na kinabuhi kay kugihan kag maayong buhat, abuton kag 170. Mga matay na tanan nimo silingan, ikaw di gyapon ka mamatay. Sugon mo na? Okay na. Ikaw na lang mag-Bible study ani. Ngayon sukas, dinumdum ko ito 120 years ago. Nangapi pa ko ato. 3-in-1 pa yung kape. Karon 7-in-1 na. Karon, kay mortal sin, example. Nya nabuhat kag maayo, nagapi pinto. Una, makadawat ka sa grace of repentance. Meaning, dili kapatyon sa Ginoo nga di pa anda mangimong kalag. Nindota no? Wala na kay mortal sin, ayaw undang sa mayong buhat, aron di kapatyon nga dili ka andam. Kuha? Ikaduha. Malikay po ka sa ubang mga silot sa Dios. Ikatulo, tagaan gyapon kag mga grasyang kalibutanon, temporal grace. Tingali padagon kag sweet grace. Tagaan hindi kag yuta hindi kag 10 million ang palit. Di na kay 500,000, 5%, bisag wa kay lisensya. Kay ikaw na kaga, kuya, ako yung kasultihan na. Ako sila, ako mo ba? Diba? Kasi ikaw nga, mo na i-reward sa Ginoo nimo. Mo na ay alkansi sa mga buhat. Hello. So, ang tambang ni San Pedro, busang mga igsoon, panlibasog kamo, nga pinagi sa maayong buhat, masiguro ninyo ang inyong pagkatinawag o pagkapinili. Unsaon pagsiguro, mga apil ta sa pinili, nga makantog langit, sa inyo San Pablo, San Pedro, labor the more than by good works. Panlimbasog, pagbudlay sa maayong buhat. Maorag yun na. Ngayon sa may plano ninyo. Planuhin daan ninyo maayong buhat o ma. Kayo, depende nyo ka. Kung gusto mo sa utong. Ang may tabuhan na, huwag musod. Kabukang kayo musod na. O nang ako pa ninyo, ilista daan, o planuhin daan, unsa imong buhaton o ma. Planuhin daan, sunod Bernes, magdakog, usa ka balding o biko. O kana, susdako ang merito ni mo anak. Dito ka ma-imperno anak kay usang balding na gud. Maikog na ang Ginoo mo yung pa-imperno ni mo. Bitaw. Salamat o God bless. Nawata na. Napay oras, Benjamin? Sige bro. Saan lagi na mulawat o nuwan ay na rason? Ay na okay na nga. Ha? Dili na kumpisan. Kumpisan Dili po. Dili lagi pareha ang sitwasyon kay oroy o perte na nimong kalisod. Napugos kang dawat kay pigi na to kayo. Nga mag-mortal to nga di man to full consent. Na tungod sa na dyan ay degree. Yes, Brad? Paano ba? Say mo kuhan sa mga ikasulti sa mga tao ngayon ba o gihukupan sa Ginoo, ipakamatyan ta aron maluwas. Nganong nako may perno, nganong di man kita tanan luwason sa Ginoo. Say mo kuhan na ba? Na imperno kay ang kaluwasan igo ra gi-offer og mobalipad ka way pugsanay. Gi-offer na nila. I-offer mo ginao. I-offer ang ginang kaluwasan nato. Wala ipugos sa Ginoo nga ang grasyas kaluwasan nato.
i-offer na, yun sa pag-offer, itagaan ka kondisyon. Kung gusto ka makaabit sa grasya ni Kristo, naay sakramento, mudawat pa ka, naay mga sugo, mutuman pa ka. Kung di ka gusto, din ayaw tumana. So, as a justice, ano bro? Nay, kita, wamata dipili nga matawan ni kalibutan na. Niya. Ato lang yung mas na para isa lang para makakomodate ang tanan. kasi, di ato lang palapon kas di sa tamo ba? Basta lang As a justice, ano bro? Impirno ta, eternal na impirno. Ano lagi? Kay gitagaan ka sa Ginoo o gipapili mataas na may mga gusto langit o impierno. Kung gusto kang pili sa langit, then okay. Kung di ka mo pili, ato ka sa impierno. So justice gyapon na kay ikaw man ka bugsa sa Ginoo nga adto kang langit, adto kang impierno, ikaw ang mopili. So wala inustisya na. Mahimo ra ng inustisya kung ang Ginoo may magbuot ug asa kay butang wala tanda ang imong free will. Ana may tabong ang injustice. Yes. Kailangan bro, dahil sa like sharing o sa minuwa, tanan daw ngayon binili yun. Lalo na, sakop na sa demonyo, talagang evidence ka kasi manalo, tanan mga born again na sakop na sa demonyo, gamit instrument. Pero, ano bang tana? Pamigit mo kung tana. Eh, mga innocent mo, pero nga, tanan born again, innocente. All not all the test na are innocent sa mga kawalan. Ito ka na ba? May kayo na ba't sila? Okay, morning. Kung panalitan, wala sila kaibaw mga Katoliko ang tinuon, pero nagtuo sila sa Diyos, nagbuhat ng mayo, maluwas pa na sila. Pero kaibaw silang Katoliko ang tinuon, bisa pag genero sila dito, mortal sin naman ang awa sila mudawat sa kamatuuran na ilan ang nasayran. Kung naibawa na sila. Babae mo sa inyo. Mabasa na sa 2 Thessalonica 2:6. Ang nakakita sa kamaturan ng sa likway malaglag. Yes, man? Parang katubang dingon po rin ko, kundi ba na managing bitaw ang yawa, pariho o nawang ni Virgen Maria. Ang yawa po kay Madlo kung yun sa ngalan ni Virgen Maria, pero ganun kaya manila ro na tagingon ang nawang ni Virgen Maria. Unang-una, wala takibaw sa Ginaw ni Mama Mary. Ang iyang itag-in, ang drawing sa mga pintor. Wala takibaw o sa Ginaw ni Mama Mary. O panalitan kaibaw ang yawa kay kita mo fresh pa kasi ang memory sa Ginaw ni Mama Mary. Wala na yung problema. Wala na yung problema kay kanang physical naman na. Pero ang katulong ngalan is mao man to yung simbolo sa identity. Kinsa siya. Mao na nga, sagrado ang iyang ngalan, mao na ang dili giniya nga malito. Matorture sa kung iyan ang ilito. Yes, God? Ang limbo, duha ka klase. Limbo of the fathers o limbo of the infants. Ang limbo of the fathers, mao na lugar sa Old Testament na ang tanang buutan sa Old Testament at ito ibutang ya, temporaryo na to bro. Pag kayap ni Kristo sa langit, ang tanang tagalimbo, gidana niya sa langit. Ang limbo of the infants, mao na lugar nga butanganan sa mga batang way bunyag niya namatay. Kaya way mortal sin, ang mortal sin, mao rin maka-inferno. Ang bata, wag may venial sin, so di mapurgatoryo. Yan naman, kung buwa sa isa, langit, pero wag sa mabunyagin, ibutang tanaa sa original sin, di sa matog langit, di sa matog purgatorio, asa mo sa ito ka? Ano yung limbo of the infants. Kaning limbo of the infants, dili official teaching of the church. Dili sa matawag na official yun na dogma. Opinion, theological hypothesis, opinion. Pwede ka matuo, pwede kong dili. Pero importante, isubo ka sa Ginoo asimbahan na iampo yun kanunay ang kaluwasan sa mga unbaptized babies na namatay. Kung tala ko nga, ano yung nabasa na ito sa Biblia bro na ang mga Katoliko Huwag mabasa nga literal ang mga Katoliko makasasala. Ang mabasa, 1 Juan 1:8.
ang angkol nga way sala gilimbungan ang iyang kaugalingon ug gipakabakako ng Dios. So kitang tanan makasasala. Kaya Kaya mga gingon na ang Katoliko wala may mabasa. Okay? Yes, Brad? Bro, like to go bahin sa atong outside the city. So, atong bahin sa Usa ka speaker na. bahin sa atong hindi ipatawag ang sorry, tawag ko na amahan. Atong father. So, atong pagtuwa, like to know, kaya bitaw, ganun mga tawag ko ng father. Sa Mateo 23:9, ngayon si Kristo, ayaw ka mo pagtawag bisan kinsa amahan, kay usa ra yung amahan o sa langit. Ang ipasabot na Brad, duha ka klase ang pagkaamahan. Ang pagkaamahan isip magbubuhat, dili nato na ikahatag sa isig ka tawo. Kay usa ra may magbubuhat ang Dios. Mabasa na sa Malakias 2:10. Dili ba usa ra ato amahan? Dili ba usa ra Dios nga nagbuhat kanato? So ang pagkaamahan isip magbubuhat, dili ikahatag sa banglaw kay ang context bro sa time ni Kristo, ang emperador sa Roma, mga Cesar, usa sa ilang titulo, Father God. Kay gapaila silang kaugalingon nga usa sa mga Dios kay natulo lagi sila polytheism, daghang gods. Jadi apil nila ang iyang kaugalingon emperador sa mga Dios nga simbahon sa mga tao. Ipaila po nila kaugalingon na ako inyong amahan. So mo ito ipasabot ni Kristo nga ayaw ninyo na himuha. Pero ang pagkaamahan isip pagkaon sa atong kalag kaya ato amahan provider na di ba? So ang provider sa atong panginahanglan sa atong kalag meaning tigsangyaw sa may balita angkon ni San Pablo sa unang Korinto 4:15. Unang Korinto 4:15 nga sa Pablo. Bisag daghan mo magtutudlo, usaray inyong amahan, ako nahimo nga inyong amahan sa pagsangyaw ko sa maayong balita. So ang magsasangyaw sa maayong balita, tawag amahan, spiritual father, not as creator, but as provider of the food for our soul. Unang Korinto 4:15. Nato ko na-encounter sa Facebook ko ba na nag-play ko Catholic born again. Ako sa gilipot na wala may Catholic born again. Isang ko ba sa ako? Catholic born again, wala mo na. Pero kitang Katoliko, o bautan mo ta na born again na baka, mutubag kita yes. Kay we were born again by baptism. Okay. Kay sa pagpanganak sa atong inahan, nahimot ang anak sa tao. Pero sa pagunyag nato, gipanganak ta pag-usab spiritually, nahimot ang anak sa Dios. Diha tag we were born again through baptism. Dili na mo balik kang religion, born again ka or gidawat nimo si Kristo personal savior na born again ka. Wrong na siya.